Video ini. Mayo gid. Sesediin kita subong. Saro. Nan. Nga aman nga may damo tao diri subong. Grabe gid kay nga aman nga damo ko mo diri subong. Oo, may fiesta no? May duty. O tayo nagatingala ka na. Sabi niya nga wala siya nakaibalong nga amo na ang pagkagwapo niya. Gwapo siya gid gali. Mayo gid. Sige, salamat din para sa serbisyo nyo. Sino ang nagatudlo sa inyo? Ano mo? Si Sir. Kamo ang mga mayo gid. Salamat gid para sa inyong serbisyo kag pasensya sa ila no. Pasensya gid no. Mayo pero saga din sila no. Mayo gid. Ayos. Maglibot-libot ako. Ayos. Salamat. Halong ko mo. I came to Haro Plaza because there are usually a lot of they're called ate or aita that hang out down here. And mayong hapon man. And they're the mayong hapon. Ayos lang. Mayo. They're the Aboriginals of the area, and they often have very little. Mayong hapon. Kumusta? Say this is a wonderful example. Hey, kumusta ka? Ayos ka lang? Mayo. O gani? Istorya tayo, nay. Hey, kumusta ka? Mayad mo. Maayad man? Tagadain ka? Langit. Nagaling ka sa langit? Sa langit ba? Sa langit sa ibabaw? Hindi, sa langit. Sa baryo namin. Baryo na. Sa diin kanina. Sa langit. Sa Kupinasang Iloilo? Hindi. Dito lang. Saan dike? Sa Uton? Sa Haro. Sa Haro? Dali lang kamo sa Haro ga-esta gali? Good ka? Te, kumusta ka? Kumusta ang kabuhi? Maayo man. Maayo man? Okay. Maayo na ko. Okay. Pero story tayo, nay. Okay? Story tayo, nay. Okay lang? Maayo na nga rin. Bakal ko naggatas. Baklon mo ang gatas? Bakal gabi ako ko. Ano? Bago nagbata. Bago lang ka nagbata? Oo, sa Hindi na ang bata mo. hospital. Sa hospital siya subong? Ang bibi. Ay na yan. Pero daw siguro amo na ang istorya nga ginahambal mo sa mga tao para may kalukoy sila sa imo. Pero hindi siya matuod. Di ba lang? Basi hindi siya matuod. Nagbata gid man. Sang ko. Hapon lang. Gapon na lang. Kung buwas makita na kita, amo gyapon ang iambal mo, kagapon na lang. Hapon. Baklan mo lang bibi ko ba? Kaya pwede ko magbulig sa imo, pero importante nga hindi ka mabuti. Importante nga magbulig lang. Okay. Bulong ba? Lakat ta sa grocery. Lakat ta sa grocery ko ang nato ng ang pagkaon sa grocery. Okay lang? Okay lang ina? Okay. Ano ang kinahanglan? Gatas? Ano pa? Gatas. Para batas. Ano? Gatas. Pagkaon kay nanay na. Gatas kag pagkaon para kay nanay? Oo. Okay. Okay. So sa anong hospital? Sa Mandariao. Sa Mandurriao? Oo. Okay. Hospital. Pero taga diin ka mo gani? Lanit. Lanit. Lanit ako. Lanit daw hindi ko makatultul. Lanit ako. Lanit ba? Lapiri na sa Mandurriao? Hindi na kabalo mag-English. Haro gid. Speaking English lang. Ano? English. Sa lanit. Hindi ko makatultul. Sige lang. Anong klase ng gatas? Bear brand. Ano? Bear brand. Bear brand ang ginagamit nyo? Oh. Yes, nilata. Daw medyo matamis sinano?
Ang Bear Brand. May kalamay pa man. May gamay nga kalamay, no? May kalamay. Oo. Tabok ta. Sino ang ngalan mo, gani? Sino gani ang ngalan mo? Si Bambi Flora. Si Bambi Flora. Okay, ako si Joshua. Oo. Ako si Bambi Flora. Si Bambi Flora. Tagalanit. Okay. Pila ka mo sa pamilya mo? Oh, may apo pa ako. Isa kabilog. Okay, sakata, sakata. Isa pa kabilog ako. Okay. Ay, nagatas. Nagakas? Oo. Ano ina? Ang doon sa pagbulat. Doon sa salmunan. Salmunan? Nila. Okay. Salmunan? Oo. Na may isda? Oo. Yung pagkatas ba? Ah, okay. Okay. Ay, iba. Apo pa ako. May bana ka? May bana? Oo. Okay, ikaw ang bana mo. Pila ka mo bata? Wala. Ako lang. Ano? May sa una, may bata kami. Okay. Sila. Wala kami ano? Wala kami bata. Sa Pero- Bahiya, may bata na kami subot. Araw. Hospital. Bata Okay. na gamay. Okay. Pila ka bilog ang mga bata nyo? Sa mga anong Anong ko mo? Okay. Tayo sulog ta dire? Okay. Mayong hapon. Okay. Sige. Ano kuan? Pauna to ng gatas. No? Okay. Saan ako magpauli? Karon? oh, Okay. So, danlog. maganda po. Danlog. Sang sano ko mo sang Kaluoy abi atin. Oo, sang sano ko mo sang bana mo nakakilala nay. Ha? Dugay na. Dugay na. Sang san? Oh, pila ka tuig na. Do tatlo ka to. Oh, tatlo ka tuig na lang. Dugay na. Okay. Ngayong hapon. Mapon. Okay, oy, basi dire ang gatas sa likod. Sa likod dire. Okay. So, maayo. Buta na nga pampers para Ano? pampers. Pampers? Oo, sa bata. Wala mo. Hospital Ano na. yun eh? Pang bata niyo, pang taong edad. Adult type. Taong edad na. Hindi ang bata pala gamay. Oh, gani. Ang pampers. Amo na pang taong edad. Why pampers para sa bata? Dari Ari ang... Sa bata pala. Dako ina. Ang gamay pagit. Ambot na lang kung siliin ang gamay lang. Okay lang, ari ang gatas. Oh, sa ibabaw. Sakat ta sa ibabaw. Okay. Oh, hindi. Pang taong edad yapon. Parang pang bata. Ang gamay lang pala. Ah. Ikit. Dire, no? Okay, ari. Ari ang Bear Brand. Okay lang ina. Dako ina. Galing. Ah, Oo. na. Okay. Na. Oh. Ma. Okay. Tapos, para sa bata pala. Nga daw, may gamay na nga pala. Mhm. Sa Okay. hospital, abi mo. Ang Luoy man. ari ang Pampers. Pamper. Nan. Ang may gamay daw pala nga sa bata lang. Gamay. Cute, cute. So, sidiin ang gamay Ang gid. gamay mga bata pala. Sa para Ambot na lang. Oh, ari ang baby diapers. Oh, extra large. Hindi Ito? pwede. XL. Dako ina. Saan kita ma? Dito ba? XXL. Dako pa. Uy, bakit?
Ari ang M. Araw. XL. XL. Oh. Pwede. Gamay. Daw wala sang gamay. Oh, ari ang newborn. Nan. Newborn. Amo na ang kinahanglan, di bala? Kay bago lang, gamay. Ari. Gamay lang siya. Okay. Sino ang ngalan sang bata? Ha? Sino ang ngalan sang bata? Si Biloy. Si Binoy? Biloy. Biloy? Oh. Biloy? Oh. Maayo. Okay. Oh. Ako na hospital. Oo. Algodon ba? Ano? Ano yun na? Algodon. Algodon? Para sa ano Para yun sa na? kahit wala ugas bala siya. Maghugas? Oo. Ini? Oh, ang kaskot. Panghugas ng buli. Oo. Ah, Amo ko. okay. Okay. Sige, lagat ta? Oo. Ayo. Te, pagkatapos dere, din ka magato. Ang hapon. Dito magaroon. Ano? Agto na ka hospital. Balik ka sa ospital? Oo. Paglugat. Okay. Basta dere lang kita. Diyan. Dere lang siguro. Okay. So, may gatas ka. No? May gatas. May pampers. Kag may cotton. Anong cotton gani sa iligay nun? Ano siya? Ano siya ginitawag sa iligay nun? Hugas. Ah, sa dulungan. Okay. Mayo. Okay. Okay lang? Okay. Maayos na. Mama, yapo. Ah, pagkaon. Dala na mo ng hospital. Okay. Pero malantaw natin kung pila ini, anay. Ay, basi mo ini, no? Kay ang gatas, 546 na. Mahal ka. Mahal ka, oo. Ang pampers, wala ko nakita siguro mga 200 ang pampers. Pero ang gatas, amo na ang pagkamahal. Oo. Rason siyan ang cotton. Ano? Gatas niya tigran. Oo, pero brand new siya. Oo, mahal na. Mayong hapon. Oh. Ayos lang ka mo? Ah, kuya ka mo gali. Smell. Ah. Ikaw, kumusta? Ayos lang? Ah, maayos. Huya ka? Hindi ka mahuya. Hindi ka mahuya, guwapa. Ah. Okay. So, Bambi. Chavez. Bambi Chavez. Okay. Din ka magkatos mo? Sa mauli karon. Okay. Mauli sa lanit. Okay. Mauli lanit. Ang bata sa diin subong? Dito sa hospital. Sa hospital subong? Saan mo siya magpauli? Bo, hindi pa kakuha. Ay na-admit. Na-admit na siya? Oo. Okay. So, kung magpauli ka, may gatas ka. Bambi, ihatag ko sa imo ining gatas kag pampers kag cotton. Mga regalo ini sa nanay kag tatay ko. Amo na siya. Pangalan niya. Magpangamusta kay Mary kag kay Barry. Pagpasalamat kay Mary kag kay Barry. Okay. Then na, ang Ano? picture nila, be. Walang picture. Daw siguro wala ko picture. Wala. Wala ko picture sa ila. Oo. Oo, gani. Kalooy sa akon. So, Sige lang. sige lang. Pero ipadala mo ang palangga kag pagpasalamat mo sa ila. Pwede man? Lang. Maghambal ka lang sa camera ko. Kamusta? Anay lang kita. Oo. Ang kilalay. Kay Mary kag kay Barry. Ikaw kay Diswa. Ako man si Bambi. Oo. Labis. Oh.
Sige. Ayos. Sige, Bambi. Halong ka. Ba, nanto ay picture. Okay, dali lang. Okay. Salamat gid sa paghatag mo sa amon. Oh, Sa amon na. okay. Pasi, Bata ko na ospital. Hmm, Malo. okay. So, ihatag ko man sa imo ang kwarta para makakaon ka man karon. Makasi makita mo ako buwas. Dito lang kami sa ospital na mo akto karon ka gabi. Oh, kagabi. Okay. Hatag ka pagkaon may daktil. Hatag ko sa kanila. Okay. Okay. Sige. O Bambi, salamat din. Ikaw maghalong ka. Ano ngalan mo? Si Joshua. Joshua. Oo. Oh, Si Joshua McLaren. thank you. Okay. Sige. Halong ka. Oh, Okay. Oh, Nan. Mayugid. Okay? Full disclosure, Russia, none of this was officially 50-50 money. All of this was my birthday money. happy birthday. Thank you. Patreon.com/50_50. And please, become a donor, become a patron, help out. We could really use it, and a little bit goes a long way, and we love you. Okay, bye.